Mag-survey lang sa ako ha. Pila ka buok dinhi ang minyo. Kadaghanan. Pila dinhi ang ulitaw o dalaga. Wala. Puro gyud minyo ni dinhi. Na? Ay, na isa. Oh. Ngano alam? Ana gyud dalaga. Dire, wala. Sige. Mga madrem dire. Kay ang kaminyoon gihimo nga sagrado sa Dios kay dunay plano ang Dios alang sa mga minyo. Aron mosanay ang tao ug aron ang babae o lalaki adunay kauban sa kinabuhi. Adunay kapikas mo nang gitawag nato maminyo gani ang akong kapikas sa kinabuhi. Kay nasayod man kita nga ang duruha mamahimong usa. Ug busa sunod akong pangutana, malipayon ba kamo sa inyong kaminyoon? Di na lang ko mangutana kay basig mauwa mo moingon nga moingon ka kinsay dili nalipay na ana. Nya og basin tanan ninyo dili malipay so murag moingon dayon sa chismosa ba? Dili siya malipayon di ay. Ngana. So wala lang. Kamuray mo tubag. Ang buot na kong pasabot sa malipayon, nakita ba ninyo ang plano sa Dios? Natuman ba ninyo ang plano sa Dios nga kamo mamahimong balaan? Nga kamo magtiayon nakatuman sa sugo sa Dios nga maghinigugmaay. Kay mao man kana kasagaran pagkasal gani paghigugma nga mao ang the big why. Gitawag nato unsa may hinungdan ngano man nga naminyo ka. Kay daghan man mga minyo nga para mudato, para makalingkawas sa kalisod, para malipay kay gwapo o gwapa iyang asawa o batanon o ang iyang bana o iyang asawa. Para madato kay adunahan man ang laki, para ma-secure kay aron dunay mangita sa daghan kayong hinungdan nganong ang tao maminyo. Dili man niya isulti nga nara na sa likod sa iyang hunahuna ug makit-an nimo unsa iyang hinungdan nganong naminyo the why. Why do you get married? Kaysa sa ebanghelyo niingon si Jesus sa mga taong misulay pagbitik kaniya, labi na mahitungod sa pagpakigbulag sa bana o sa asawa sa iyang kapikas, aron bitkon siya kay aron kung musulti siya nga gitugutan, then masukwahi kini sa plano sa Dios. Apan moingon siya nga wa tuguti, sukwahi kini sa gitudlo o sa gibuhat sa mga tao nga gitugutan ni Moises. So wa gid siya matubag diri nga husto. Doon na gid sila ikasaway kaniya. So gisulti ni Jesus ang hinungdan nga dili kini nga pagtulunan alang sa tanan. Kay doon na may mga tao nga dili gayud maminyo pananglitan kanang autistic o special child. Lisod man kay nagmaminyo o ang buang o daghang mga kaapan ug walay kapasidad sa pagminyo. Doon na po'y gikapon, doon na po'y nagpakapon, ug doon na po'y dili maminyo tungod sa gingharian sa langit. So, kining atong tradisyon sa simbahan nga dunay mga tao nga ilang gihalad consecrate themselves kaysa bunyag gikonsegrar naman ta sa Dios ang ilang kinabuhi nga mamahimong dili minyo alang sa gingharian sa Dios o alang sa langit, so the kingdom of heaven. So doon na po yung mga tao nga wa gyud kapasidad maminyo. Kompleto ang lawas, hitsas ang lawas, maayo ang lawas, apan ang pangutok, ang emosyon, ang batasan, dili ang ayang maminyo. So, mao na ang kasagaran,
naiuban nga sa katuig lang, naiuban 20 katuig, depende sa sitwasyon, magkabuwag kay una sa tanan, mo nang sa annulment bitaw, way kapasidad maminyo kay dili lamang immature. Na may mga taong immature, pero pagkadugayan, mo mature raman. Pero kanang namang yung taong forever immature. So, psychologically, they cannot really enter into a covenant of marriage. So, mga igsuon, ang paghubad po sa balaod sa kaminyoon, maaga-agad sa sitwasyon. Mao bitaw nga mingon si Jesus, gahi manggod mog ulo. So the solution of Moses is aron dili na lang magkagubot o dili na lang o ano pananglitan na ay mga bana nga sukay mangdagmal og asawa magpasakit. O naapoy mga asawa nga kusog kay magpasakit sa bana. Physically, emotionally, psychologically, sexually, so mo na nga, dili mabuhi o dili magmalinahon ang pamilya. Sumain na lang gitugutan sa simbahan ang legal separation. Na impyerno man o magsigi silang uban o magkauban, mo nang pagublagon alang sa proteksyon sa mga bata, alang sa proteksyon sa magtiayon. So, dili sayon nga tubago nato ang mahitungod sa sakramento sa kaminyoon. Pero una sa tanan, ang sakramento sa kaminyoon, pagahimuon, mao na nga ang kamahinungdanon sa pagpangandam. Kapanasahid man tabisan sa kataas sa pagpangandam, kung dili gyud ang ngayan nga maminyo, mao na nga adunay problema. Ang kamahinungdanon sa pagpangandam aron ang tao nga mosulod niining maong kasabutan hamtong mature ug may kapasidad. Apan tungod kay dili man perpekto ang kalibutan ug batag usa ka nato dili man perpekto nganong naa may uban nga pagsugod gubot pero tanto-tanto nagmalinahon ang ilang pamilya. Nang uban nga batanon pa pero nakalahutay man, nakaabot mag 50 ka anyos o nangatigulang. So usaw sab kini kadakong misteryo nga inubanan sa grasya mao gani nga sakramento sa kaminyoon magampo gayud. Kay kung ang usa ka estudyante mamahimong maayong doktor, mamayong engineer, 7 na 15 ka tuig nga mangandam, apan sa kaminyoon pag-ibig ng isang linggo, nagkita karon pakasal sa Domingo. Apan doon na po yung mga higayon nga tungod kay naminyo kay na pressure sa pamilya, sige lagi, o unsa pa man kayong danan, matagkatiguan ka na, ug uban pa nga dili sa hustong lugar. Mo nang itong Mr. Right na ikanta nga Mr. Right o Miss Right nga ang hustong tao mo na nga kasagaran gyud moingon ko nganong malipayon man kaday dong nganong malampuson man yung kaminyoon. Una sa tanan gipangayo namo sa Ginoo nga tagaan mi og hustong bana. Dili man perpekto pero nga maminyo kami nga dunay kalisod kasakit pero nga meaningful ang marriage kay kinigihimo sa duha ka tawo nga committed nga adunay gugma. Kay kung dunay gugma, maningkamot man ang bana o asawa nga og sultihan siya sayang sayop ug makita niya iyang sayop dili sayon kay naa may mga problema kada tawo nga gikan pa sa pagkabata sa iyang pagpadako kaniya sa mga value sa ilang pamilya ug uban pang mga hinungdan nganong wala siya mo mature o dili siya may kapasidad. Pero kung dunay gugma sama sa atong giingon, love conquers all. Because if a person really loves his or her wife or his family, will always ask
for the grace to be transformed, nga mabag-o. Kaya kita, aduna magyoy kabaguhan. Mao magyoy ni siguro ang giingon nga, we live in a life where constant change is possible if we are also willing to change. It is not easy. It is difficult. It is sometimes painful. It will take long, hard years to be transformed. There are transformations that can happen immediately because of God's grace. But there are transformations that will take years. You have to arduously, painstakingly go through it to be able to realize the transformation and the transfiguration. That's why in marriage, it's always hope. The virtues of love, faith, and hope. May pagtuo ka sa Dios, pagtuo sa imong kaugalingon o sa imong bana o asawa, may paglaom ka, o labaw sa tanan, ang gugma. So kung lisod bang kayo, umiyon ka, naman ko yung mga tanah, Padre, kani ba, naminyo siya, anak? No, we cannot judge. We have only to look at it holistically. There are different narratives in life. Some marriages would have a different narrative that would explain and define the marriage. And that is why marriage is a mystery, marriage is a sacrament, and marriage is the way God wants us human being to be fulfilled and to be able to fulfill the mission of building a family. Because if we build a good family because of good marriages, sometimes not very good, but through the years, then that will be the future of the church. Kung mga anak na naumol sa may gugmaong mga ginikanan, dili man siguro perfect ang mga anak. Apan, we will be assured na doon na sila resources to withstand whatever that comes in their life. Okay, marriage and life is really not, we cannot really predict the future. Di yun nato mahibawan unsa ang ugma. So hinauton ta nga when we look at marriage, we continuously pray for the married couple. Nga samtang magkadugay, magkalami unta. Samtang magkatigulang, magkadikit. Kay ang end of marriage is union. Yung samtang magkatiguang na, magbuwag na magpangatulog, mag-iija-ija na magkinabuhi. So, wala ma-realize ang plano sa Dios na samtang magkatigulang, magkahiusa, samtang magkadugay, magkalami, ug magkatamis. Ug mao ka na ang akong pasalamatan sa Dios na nakita na ako sa akong mga ginikanan. Na nagtigulang sila, nga nagmalipayon, ug nga mosamot ug kahiusa. Dili nagugo sa makarealize, makaikuan ko nga, usa na ang ilang panlantaw, usa na ilang desisyon, nagkahiusa sila. And so, it's really difficult for my mother when my father passed away because they were so one as a couple. And therefore, we pray for all married couple here. Katong nagpataas ng mga kamot, o kanunang mo'y mga pinagdadaanan, undergoing different experiences and struggles in married life. Hope always that someday, like Monica prayed for his son, like many saints continuously prayed for their family, nga miabot gyud ang panahon nga nabag-o ang ilang pamilya, nga nahimo silang mga balaan, kay mituo man sila sa misteryo nga ang tao dili kinahanglan patyon aron mausab. Kay usahay ra ba ang mga tao nga mga kriminal, ang mga dautan, sa gagmay pa na sila, niagi po na sila mga
different kinds of trauma and experience. And so we believe that there's a way for God to heal us, to bring us back into His fold, and to transform us so that even if couples are separated, couples are divorced, and many other reasons, but they continue to grow because growing in holiness happens in different ways. You can be holy in marriage, you can be holy in religious life, whatever vocation God has called us to become a real sons and daughters of God.